Perting lipaya sa mga bata nga miyembro sa tribo nga nag-eskwela sa Sagundanon Integrated School. Kay gigasahan sila og 5 ka television set sa pamilyang Legaspina. Hilabi na sa mga batang sila Hunter ug Huntley ang eskwelahan. Adunay 650 ka mga bata nga nagtuon gikan sa elementarya hangtod senior high school nga sagad miyembro sa tribong Matigsalog Manubo ug nag-share lang sila sa usa ka television sanglit via internet ug educational shows ang usa sa paagi sa pagtuon sa mga bata nga programa sa Department of Education. Gidalitan pa gyud og pagkaon sa mag-asawang Legaspina ang mga bata nga mas nakahatag og lingaw atol sa aktibidad. Ang Sagundanon Integrated School nahimutang sa Kitaw-Taw, Bukidnon Province na usa sa mga hilit nga dapit sa munisipalidad. Buot lamang sa pamilyang Legaspina nga masuportahan ang mga bata nga nagpursige gyud sa pag-eskwela ug sa jutay nila nga blessing makatampo kini og dako sa kalampusan sa pag-eskwela sa mga bata.